Ka-journey, kabalo ba ka unsay rason nga anong daghan mo undang? Kusog kayo sa sugod pero walay consistency. Ka-journey, daghan kay ta og moments nga motivated kayo ta. Lunes, pag-uhon na gyud nako akong kinabuhi. Dayon after 3 days, kapoy na. Real talk, dili intensity ang sekreto sa progress. Consistency gyud. Mas maayo pa ang 20 minutes walk every day. Gamay nga workout adlaw-adlaw kaysa 2 hours nga grabe kayo unya once a week lang. Kay ang lawas o bisan ang kinabuhi dili mausab overnight. Mausab na pinaagi sa balik-balik nga sakto nga habits. Tanawa ang tubig. Ang usa ka bagsak sa tubig dili makabuak og bato. Pero kung padayon adlaw-adlaw, even bato maporma. Mao po na sa disiplina. Bisan ginagmay, basta consistent, mo build og confidence, mo build og healthy body, mo build og stronger mindset, og paminawa ni ka-journey. God is not only watching your big wins, He is watching your daily faithfulness. Be faithful in small things, kay ang gamay nga consistent effort today, mahimong dako nga resulta tomorrow. Kung bisan hinay pero padayon ka, comment consistent. O unsa imong ginapaningkamutan karon ka journey. Push yourself.